Straight to the Na atong point. balikan mahigala ha. Atong i-play balik gamay lang names ang katong video ni Saldico. Nga na yan na mentions pa nga naman nagsimula ang lahat. Katong pagsugod names Kaya mo nabitin ta gamay ato ha. Okay, gamay lang. Sige ko no names. Balik ko na gamay ng Saldico names. Nagsimula ang lahat. Ang process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert or magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Yusek Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Yusek Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Okay, freeze ha, freeze. Freeze dong. Ato ipakita kanali ha. Kini si Amina Pangandaman, maunay mahigala ang Department of Budget and Management, DBM. Asa man itong naong ni Amina Pangandaman. Kay doon na rin nagsulti mahigala uban, nagkisi-kisi sa rin nga. O katong imong usaga picture dong. Mas klaro pa gito dong. Asa man itong primero dong. Katong picture kung imong na-prepare ganina dong. Katong nakita na ko dong. O kana dong. O kini. Mao ni Secretary Amina Pangandaman. Mao'y mahigala ang gipasinginlan nga maoy si Saldico miingon nga mao'y nanawag niya kay by instruction of the President. Ang pangutana ron dako, nagbutbuot ka ba ni sa Amina Pangandaman or nagsunod ng instruction sa Presidente? Straight to the point. Mao'y dako ka na pasinginlan ni mo sa Amina Pangandaman, ni-react ang uban mahigala ang ayo tawag pasinginlan na kay buutan sa Pangandaman. Straight to the point. Hasta god si Kwan, Lucas Bersamin day, dunay mga nagkonsag nga Chief Justice in tao na uy ay pasanginli. Pero unsa man ni kalakiharon? O mo ni si Secretary Amina Pangandaman, ang sulting Saldico, mo ni nitawag niya nga mag-insert og 100 billion upon instruction by the President. Straight to the point. So mo ni testimonya ang Saldico. Makahimo kanis Pangandaman og instruction kang Saldico day. Gamhanan gud Saldico mga higala. Kay bao baya siya nga suod si Saldico o si Presidente si Speaker Martin Romualdez mamando-manduan na nimo si Pangandaman sa siya magbutbuot. So man ko gigon naraha og ato lang i-present. Pwede man kinigos Pangandaman maoy nangorta or tinuod ning gigon ni Saldico nga pag butang dag 100 billion kay may sugo sa Presidente. Kana ka mo nitabo kang Saldico tinuod ka nang kang Saldico or si Pangandaman ay nagbutbuot nga pag-insert na 100 billion, niya iyang ginimdrap ang Presidente. Unsay tan-aw ninyo? Makaako ka nis Pangandaman og nimdrap sa Presidente? Straight to the point. Nang react man lo ng mga kailang Pangandaman, dili na makahimo sa Pangandaman, ana, oy. So, kining babayhana, og tinuod mga higala nga way labot sa BBM, kining babayhana, kawatang dako ning babayhana. Mao ni nagbutbuot sila. Ilang ginimdrap ang Presidente. Kana kung nagnimdrap ha, pero og wa magnimdrap, tinuod tong instruction mahigala sa Presidente. Muna ingon sa nagmeeting mi, pwede nimo ma-confirm ni Adrian Bersamin. Pwede mo ma-confirm. So iyang gitawagan sa Adrian Bersamin. Tanawagon naong ni Adrian Bersamin day. Umangkon ni Lucas Bersamin. Asa man tong naong ni Adrian Bersamin ko noon names be. Gamay lang ha. At nana, utawa ka bata pa din niya. Mo ni kini bata kawatan dako ni bata ha. Motuo mo nga 100 billion kadto si Amina unya kini sila rin nag-himo-himo ini day. Kabata pa ni mo dong kawatan day kan dako dong ha. O aton tuuhan ang punto ha. Kay mo may gipalutaw nila ron nga way labot sa BBM lagi kini nga mga tao mo ni mga naghimo-himo ra gid aning tanan. So pwede ni mo matapad yung picture ni Amina Pangandaman o ni Secretary Adrian Bersamin ka dong. Mahimo ka na itong itapad. Ato ko nung himadlan be. Kay monis lang mahigan lang ingon ni Saldico nga mo ni nagtawag niya unya si Amina may nagtawag niya unya dayon ipa-confirm ni Adrian Bersamin. Undersecretary ni si Adrian Bersamin ha. Ang pangutana na kini sila rang duha maoy nagbutbuot o kauban si Ulaybar mga higala. Sila mo nang warta diha ug way labot maganis Marcos mga kagalaan. Straight to the point. Kana ha? Mo nay dakong pangutana ron. Medyo ikaw di ay Bersamin ha og tinuod mga ingon Robas Lacson nga
kamo kay iyang gidipinsahan na presidente. Duha man gyud ka senaryo ni ron. Tinuod ning gisulti sa LDCO nga kinis pangandaman o kinis basamin gisugo ras presidente or way labot ang presidente kini ra ginabut-buot silang duha. Straight to the point. O kauban to mahigalas ulaybar. Ha? Og niya pay gingan lag Jojo Cadiz pa day na-mention pa ni Jojo Cadiz unya taon. Pangitay ko na to picture ni Jojo Cadiz ko na bek ato ipakita sad na Inday Maris basig maka kuan ka diha. Kini si pangandaman mo initawag ni Saldico pag butang diha 100 billion, i-insert diyang 100 billion. Kay gisugo ko sa presidente. Pwede ni mo ni ma-confirm ang akong istorya ni Undersecretary Adrian Bersamin. Kaya naman yung puyo sa Malacanang si Adrian Bersamin. Layason officer man ni mga sukid ti paminaw. So pwede ma-confirm mo itong gitawagan ni Saldico og na-confirm. Di ate padayon tong sultin Saldico dong be. Okay dong. Sige dong. Sige ha. Okay. Kini pwede ba ning mapangitay pamaagi nga kuan? Tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at ni-report ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sekmina Pangandaman at Yusek Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandun din po si Yusek Jojo Cadiz. Okay, freeze. Kini mangipanghyanlan ha, kaya nang resign naman ito. Okay, doon Aguada Building. Timan ni kini Aguada Building, dito na gideliver ni Gutisa ang mga malita sad, ha? Straight to the point. Na-mention ng Gutisa mga kagalaan. Tanawa. So nag-set og meeting, nag-meeting di ay si Amina Pangandaman, si kini ni Adrian Bersamin, o kini si Saldico, o si Martin Romualdez, kauban si Jojo Cadiz. Okay, proceed dong. Unya lang kuan. Sige, padayon sa ta. O padayon sa kang ni Yusek Adrian Bersamin. Okay. Ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Yusek Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Yusek Adrian Bersamin, yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sekmina Pangandaman, Yusek Adrian Bersamin, and Yusek Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil so sobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balance na 50 billion, ilagay na lang sa program funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sekmina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sekmina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chis Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sekmina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sekmina, approve na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Okay, freeze dong. Kining puntuha wala ko nung napunta sa iya. Kanang puntuha medyo
Itambagan siguro ng abogado ayaw pag-angkon ng dapita kay delikado magamit na nimo. Magamit against nimo. Kay kanang dapita mahigala di man kakatuuhan anang awa po kay nadawat diha asal di ko Ha? Lisod po na imong kalaking way madawat kana ganing rumboy kadawat ganing tip. Saldi ko sa mahigala iya po na palabian po ning iya. Pero og imong i-evaluate kining iyang pamahayag kanira nga portion mo oy maka ingon ka di mituon ang portion na. Kana lang nga portion pero ubang mga portion mahigala medyo bugat gyud. In fact, mo ni nakaparisayin nila karon, ha? Nakaparisayin o giparisayin sila para maluwas sila mahigala sa BBM, ha? Straight to the point. Mahimo mga higala nga makahimo ka si Sekretary Pangandaman ug buot lang siya ra mahigala or iyan ang gihimo kay dunay instruction mahigalang Marcos. Kamo may sulti as alleged mahigala ni Saldico. Straight to the point. Ha? Unya karon mi speech selection. Pag speech selection dito sa plenary, iyang giluwas mahigalas BBM og iyang gipasangilan si Pangandaman gyud kita sa si Adrian, mo gipasangilan ato paminawon si Lacson mga higala be sa iyang speech dito mahigala sa plenary atong pagtagad mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Okay, ato paminawon si Ping Lacson ha sa iya mahigalang gisulti. Wa na gyud mo limod mahigala nga dunay 100 billion. Pero ingon sa dili posible ng 100 billion. Dito na lang sa NEP nganong iagi pa mas bycam. Pero karong bag-o ingon sa Lacson naagi 100 billion pero way labot sa BBM ha. Sa ang pasinginlan kinis Pangandaman. Kinasa si Adrian mahigala may pasinginlan bebe. Ato paminawon ang speech ni Ping Lacson. Okay? Sige dong. Yung announcement na ginawa, yung statement na ginawa ni ex-congressman Saldico, na nagbintang siya na 100 billion, sinasabi niya na utos daw ng Pangulo na isingit sa BICAM. Your Honor and I both know that the 100 billion, and we went over, I know na, both of us went through the list independently or separately. And you and I agree na totoo yung listahan ng 100 billion pesos. Okay, fresh Talaga dong. Fresh ha? So you and I, kisama yung pasabot si Tito Soto, you and I agree, silang duha nagkasnabot sa ilang pag-check may galanga, kining 100 billion, tinuod. Tinuod. So dool na gid ay mga higal ha. Pero lang, iya lang ikonan niya, kinirigo sa si Pangandaman mo ikonan ita wala paminaw na to iyang padayon sa iyang speech. Sige kono dong. Kinini ang atong ipadayon dong kay either na ay nagbuot-buot or na agay buot ini. Ito yung listahan ng 100 billion pesos. Talaga nasingit sa BICAM. But, yung sinasabi ni Saldico on social media as posted, na nag-deliver siya ng 25 billion representing the 25% commission di umano para kay Presidente, that I will attest na hindi totoo. Yun talaga absolutely untrue or false. Okay, fresh. Ngano mo attest man sa Lacson? Nasa personal knowledge aning kalakiha? Naay 100 billion, tinuod ko 100 billion, pero kanang 25 billion nga kuan, mo-attest siya nga way labot ang presidente. Ngano man kisa may nailabot ra kuno. Dai padayon ta kuno mga higala ha, pero naanas Malacañang bisag granting kini kang Lacson mahigalang sulti tinuod ni pero naa na gyud sa doorstep sa Malacañang ang kinawatay. Nya billions ni, unya unsa man ni Lacson imong ipatawag si Pangandaman sa Senate Blue Ribbon Committee. Kinasa si Adrian ipatawag karon nga maklaro ta ni Ping. Ipatawag sila sa Senate Blue Ribbon Committee kay sila man maoy nakaingon di aning tanan. Binuang man ilang gihimo. Ipatawag ni kalagot ni ilang gihimo nga ilang gibinuangan ilang ginimdap sa BBM. Kana kung ginimdap og tinuod ha.